Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Bay, kung ikaw isa ka mag-uuma, mauna kini ang imong gipaabot kay pag-asenso gikan sa Department of Agriculture ug PhilMec. Kuhaan na ning higayong makabenepisyo sa programang RCEF Mechanization Program nga naninghuwang tabangan ang mga mag-uuma na makadawat og mga makinarya sa pag-uma. Mahimo kamong makaangkon sa mga makinarya sa pag-andam sa yuta, sa pagtanom sa binhi ug pangsabwag sa tanom, pangpupo sa humay, dunasab sa pagbulad ug galingan sa nagpupo nga humay. Panahon na aron ma-mechanize ang atong pag-uma. Para sa dugang impormasyon, makikiusa sa PhilMec o Facebook page ni ini. Basta RCEF Machinery Distribution sa PhilMec na. Magaguro sa mag-uuma sa saktong makinarya. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Okay, sige hapon ang mga kauban nato dinhi sa istasyon, ang atong mga kasamang radioman sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, kasamang radioman Tax Ilumba, o niya po ay si kasamang radioman Mark Macroya, ang atong inilang komentarista o announcer dinhi sa RMN Dipolog. O akong pasiunang pagtimbaya gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radioman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iya yung tibuok staff dinhi sa mga istasyon na dili na lang ako hinganla, no? Okay, kailan na kinailan na ninyo sila, di ba? Mas nakaila pa mo nila kay taga-adlaw din sila diri sa istasyon. Okay. Akong pagyukbosab sa atong amahan sa atong dapit, no, sa Diocese of Dipolog. Amahan, no, nga espirituhanon din sa atong dapit. Si Most Reverend Severo Kaermari nga maogyoy nag-preside sa Santos nga Misa nga nanugad gayud, no, sa atong Cathedral, Holy Rosary Cathedral, no. O siya gyud mo nag-preside, no. O binindot kayo ang iyang humiliyang giluwatan sa maong Santos nga Misa. O doon na siya mga reminder po na to, no? Sa alang sa atong eleksyon ugma na. Okay. Atong eleksyon ugma. Hinaot nga
maayo o hapsay gayud ang atong eleksyon ugma. O akong pagtahod sa tanan karon kaninyong nagpaminaw o naglantaw no sa live stream. Okay? Pasensya na nga dili gyud kay ko mag-monitor sa live stream kung magsibyan ako kay dili ko ka concentrate. Dili ko parehas sa uban nga maka-concentrate ko bisag daghang buhaton sa usa ka higayon. Ako murag naliwat ko sa akong inahan, akong mother nga usa-usa ra gyud na ano. O kung na ako'y buhaton, di na ako'y laing buhaton na dili gyud magkadimao ang akong buhaton na no. Isa-isa ra gyud. Sumaw na nga pasensya ang di ko mag-atubang og live stream kung kuan no magsibiyan ako no. So maayong adlaw sa Ginoo pod kaninyo o Happy Mother's Day no. Mother's Day man karon di ba? Okay, Happy Mother's Day alang sa mga inahan no. Atong hiyugbo pagtahod kaninyo o atong ilagyod ang maong adlaw na kini para kaninyo alang sa mga inahan. Daghan mang klase sa inahan, di ba? Okay. Na ay inahan sa punod, panang gitawag na ito biological mother nga huwag naminaw to siya ron, ma. Okay. Huwag yung partner kayo na ako karong mga panahon na, no? Okay. Huwag gali nga dili na ko kayo katambong-tambong sa uban akong mga mission. Kay lagi, ang akong inahan nagsigigod o nga unta naarata sa iyang kapad. Pasensya lang po kung dili kita kahatag yun sa kanang 100% yun. Okay, mauna nga kadtong yung utana po nga nos Veritas wa naman nagapilan og sangka o kanang sa dayulugo sa Pikas Istasyon no. Dako gugman ako na no pero akong gikuhaan sa akong load. Okay, gikuhaan sa nako akong load lagi kay okay ang atong inahan nga mo atong gisaulog pud ang ilang adlaw. Okay. No, maningkamot nga makahatag lagi po ta, no? Sa atong responsibilidad isip kanang anak. Okay, pero dili gani gyud ko kaingon nga nahatag gyud nako ang akong responsibilidad, no? Kay napo ko'y kakulangon. Pero bisan pa niya na, no? Sa mahimo na to, ato yung tinguhaon na kay ato man yung gihigugma ang atong inahan. Di ba? Sa una, bata pa ta, nagiakatahan ta og ayo, gikugma kita og ayo, pero maabot ang panahon nga mabali naman po na. Mabali na po na. Nga sila na po'y nagkinahanglan kaya natong atensyon. Mabali na. So, kung kita, gipalitan ta sa bata pa ta og diaper, maabot ang panahon nga kita na po'y mapalit og diaper alang kanila. Nakuha ninyo ang buot na akong ipasabot. Ay mo ka tingala po diya sa Facebook nga nung mag-post ko o kana ganing na uban ako akong mother. Okay, kulang pagali na. Saya magkaingon ko nga no manis Veritas nga nagpakitang tao man. Now, kung kana mo akong tumong mangayo ko pasaylo ana dili na mao kung pakitang tao lang na no. Now, ang ako lang tumong kung anong ako nang ipakita, no? Parang mahinumduman magyud ta. No, dili lang ako. Mahinumduman magyud ta mga anak, no? Kay atong mga ginikanan no sa hayaw sa makalagang higayon siguro makalimuta. Bisan gani ako gyud, no? Naay mga panahon nga mabati na ko, magilty ko, makapil kung ay kulang ang akong pagmahal sa akong ginikanan. No? So, kung ang akong tumong sa pag-post og mga video, picture nga uban ako akong inahan, kung sabto ninyo na nga si Veritas nagpakitang tao, mangayo ko pasaylo.
Okay, posible man po nga bation ako na kay tao ra man ko parehas ka man ta. Di ba? Oh. Pero ang akong tumong yun, sa akong konsensya, kung ako nang ipakita, just to set a reminder to us all mga anak. Gi-remind lang ta, kitang mga anak nga it should be inana. Ingon na yun nga maghatag itag panahon sa atong mga ginikanan. Especially nga kung nanatas panahon nga gikinahanglan na yung kahit nila. Naa sa ubang lugar gani agis ka dato siguro kadaghag kwarta. Ang ilang mga ginikanan dito na nila ibutang sa ilang kanang gitawag og mga para sa mga tiguang. Di ba? Ang magkakatar dito ag lain ng tao nga gibayran na, no? Murag lahi lagi kay mas mayo man gitong kita gyud mangunay kay giunayan gud ta nila, di ba? Sa bata pa ta. Nya ato lang isalig lang sa kuan kanang mga tao nga dili maogi direct yun. Okay. Nga na ay responsibilidad alang kanila. Inoon siguro na ay mga exceptional anak, no? Na ay mga exceptional anak, labi na kung ang atong trabaho kuan yun, no? Kanang lisod na maghatag o panahon alang nila. Pero I don't think so kung ato ng ginikanan. Oh, special ang atong ginikanan. Muhatag itag panahon nila. So, mao na pasensya sa mga katong gimingaw nako, daghan ako ng gimingaw nako sa sangka o katong sa dialogo sa pika sa istasyon. No, pero sige lang, no. Kini alam na gyapon spiritas kay moabot ra panahon magalugar ko muanha gyud ko, no. Kay higog mabugo ninyo. Okay. Now, daghang klase sa inahan, no. Inahan sa unod kanang biological, naay kanang gitawag og inahan sa organisasyon. Okay. Naapod tay inahan espiritual. Oh. Naapoy kanang gitawag na katilingbanon nga inahan. Nga naman nga daghan mang klase sa inahan, no? Now, kung maghisgod ganito og inahan, ang buot ipasabot dayon ana nga mo care, mohatag og atensyon, mohigugma, mohatag og panahon sa paghigugma, pag-care, o sa may Bisaya anong pag-care, pag-amuma. Di ba mauma na ang inahan, concept sa inahan? Di ba ang atong inahan mo care, o sana mo pangga, no, mo akatar gyud na to. So makahuna-una gyud inahan sa tupa magpapangga. Oh. Ya, daghan man klaseng magpapangga. Di ba? Oh, kanang mo care. Una kanang atong biological mother. Oh, sa bata patagi direktamente gyud ayog higugma na. Di ba? Oh, mag-ihi-ihi pa ta o unsa pa ta diha magtai-tai ani lang ko mo di ba daw ta na ako nang isulti tres kanginan. Okay. O ano no, akatahan kita bisag na apataan ng mga idara. Mupangga. Dayon naapoy ka nang gitawag og katilingbanon nga inahan. Grupo na nga mualagad. Grupo nga mualagad. Unsa man ang simbahan? Di ba? Ang simbahan mualagad mo ginanato, di ba? Mo tan-aw na sa atong kinabuhing moral. Munang ang simbahan nanudlo. Okay. Matawag hapon nato og spiritual mother ang simbahan. Unya dili na kay gama-gama ra na nato nga hunahuna imbintor na nako. Kung atong basahon ng Biblia mao gina, di ba? Kapilaman tawga ni Jesus Christ ang atong Ginoo. Kapilaman niya tawga og mother o woman. Woman. Di ba? Kapilaman niya tawga og babae ang simbahan. Gani gihulagway na diha nga pangasawunon niya. Di ba? Siya mo'y silbing pamanhunon. Pangasawunon niya ang simbahan. Kay murag gihulagway diha ang paghiusa sa katawhan niya ug kaniya mismo. Pag-usa. Asawa niya ang simbahan. So babae. Di ba? Woman. Kung mubasa ta og
pinadayag o Revelation chapter 12 na ay babae diha nga kung atong ayuhog basa na Revelation chapter 12 verse 1 up to 5, doon na tayo masabot diha nga personal woman yun, individual, nga si Mary. Kay ang babae kuno diha, nanganak man og batang lalaki nga nagahari o magahari sa tanang kanasuran niya. O may laing ipasabot ana si Jesus Christ man ang hari diha. So kinsa man niyang inahan, si Mama Mary. So mao na nga ang individual nga kung atong sabto na spiritual mother diha, at the same time biological mother pod ni Jesus. Okay. Ang woman diha nga gipasabot si Mary, no? Pero kung ayon po natog basa, kung mubasa po taan ng Bible commentary ni Saint Jerome, kana kunong kuan kanang woman kuno diha dili lang po kay si Maria may gitumbok ana. Naapoy usa ka anggulo diha nga nagpasabot po na sa simbahan ng iglesia nga gihulagway diha nga gilotos. Oh, di ba ang simbahan bisan ubang mga pagtuo ubang dili mga Katoliko muuyon man pud nga woman pud ang simbahan, ang iglesia. Kay lagi ang iglesia muamuma man nato. Oh, di ba? Sa atong espirituhanon nga kinabuhi mo nang naay mga pagtulunan para kita mabalaan. Di ba? So, mao na natay inahan individual, spiritual mother nga mao na si Mama Mary. Dayon naapod tay biological mother. Oh, mao na akong sige uban ron karong mga panahon na. Sa balay. Mao na akong biological mother. Then ang giisip nako nga katilingbanon nga inahan mao ang simbahan. Unya, kung gikinahanglan nga mo patuo ta, obedience ta sa atong inahan, o obedience po ta sa kanang gitawag na to inahan nga katilingbanon, mao nang simbahan. Mao na nga ako makonsensya ko, magilty ko kung dili ko makatuman anang mga pagtulunan sa simbahan. Magilty gyud ko ana. Di ba? Pananglit dili ko kasimba agis kabisi. Mo ginay ako ginang i-publicly di ko maulaw mo hisgot ana mo na diha ko sige karon masipyat agis kadaghang ato bangon na di nakasimbag Domingo. Okay, agis kadaghang ato bangon di nakasimbag Domingo, naamot na lang baselo ako ana. So mo na nga ang mga pagtulunan sa simbahan giisip nato na mauna ang pag-amuma sa atong katilingbanon nga inahan. So dapat mutuo ta na. Kay kung dapat obedience ta sa atong biological mother, obedience pud ta sa kanang gitawag natong community mother o kanang katilingbanon nga inahan nga mao ang simbahan kun iglesia. No? Simbahan mo ni atong pinulungan gyud nga lintuanay. O mayon tag iglesia kinat sila mo na, di ba? Simbahan ra gyapon. Okay. Kinat sila ang iglesia pero mo nang uban gani mayon sila nga lahi man ang simbahan, lahi po ng iglesia. Mao ra na oy. Di ba? Kay kung mayon sila simbahan kuno kanang building. No, usara na kagamit anang pulonga. Mahimong ang pulong simbahan nagpasabot og building, mahimo po ng sabton nga katawhan. Mao na iglesia. Katawhan ni Kristo. So, mao na. So, unya kay eleksyon man ugma, na unsa may gitudlo sa atong community mother, katilingbanon nga inahan, unsa may ganina o nagpahinumdo mga atong obispo sa misa. Okay, ang nangulo diha sa atong simbahan diri sa atong Diocese of Dipolog, obispo man nato. Katong iyang reminder mo toy katong iyang mga reminder mo to ang inahanon mo toy mga tiyan ipahinumduman daon si angay buhaton nato sa eleksyon. Now, kagahapon ako may ni programa po sa Pikas Istasyon sa programa gyud sa CFD kay si Attorney Abbas tuwa pa mas buhol, no? Kung gusto mo detalye unsay akong baruganan, unsay atong baruganan anang eleksyon, no?
Naada sa akong YouTube, no, ang Veritas Dipolog, no, katong pinitsahan gahapon. Okay, so kanang gitaytulan ako kinsay iboto sa eleksyon. Kinsay iboto sa eleksyon. Detalye ito niya, siguro napay pipila ka minutos madugangan ako to karon. Di ba? Eleksyon naman ugma, no? Siguro mo tutok lang ko kay murag detalye naman to, pero napay kulang gyud ato, no? So, iskana lang ninyo sa akong YouTube, no, ang Veritas Dipolog, no. Kanang sa CFD nga programa, diin ako may ni presentar ato kagahapon kay wala si Attorney Abbas tuwapas sa Bohol. Okay. So, puting kaya lang ninyo, no? Na naman siguro yung mga internet mong kamo siguro halos tanan karon, no? So, tanawa lang to ninyo o paminawa lang ninyo tong atong baruganan mahitungod sa eleksyon. Now, doon na mo akusar nato nga kita ko no ang sistema ko no nato sa pag-elect ko no sa Katoliko murag gitudluan ko no tag indirectly o kanang panagbahin-bahin. Wala ko no ta magtudlo og panaghiusa, no? Kay ang atong mga obispo sa ilang polisiya, dili man sila mag-endorsar o ngalan sa kandidato kung kinsay butuhan. Sa ilang polisiya. Hinoon ay mga siguro tingali wa punong ko kita pa o kung nakakita mo napasensya na lang. Oh, kung dunay mga pari nga mag-endorsar og ngalan sa kandidato, I think siguro correct me if I'm wrong, wala na sila magsunod sa polisiya gyud officially sa atong simbahan. No? Akong baliko na kung dunay mga pari nga nag-endorsar og ngalan sa kandidato kinsay ilang butuhan. Correct me if I'm wrong, I think no sa akong na paminsar, akong mga pagduki-duki, dili na maoy opisyal nga baruganan sa simbahan. Ang akong nahibaw-an, opisyal nga baruganan sa simbahang Katoliko kung maghisgot og eleksyon, dili gyud na mag-endorsar og ngalan sa kandidato. Ang gi-endorsar sa simbahan ang guidelines. No? Ang guidelines unsay maayong buhaton sa eleksyon. Dili maghisgot og ngalan sa kandidato kinsa na. Diba? So, mo na, no? Correct me if I'm wrong. No? Di man po ko maingon, di ko masipyat. No? Posible masipyat magyapon ko. No? Labi na kulang og tuon. Okay. Okay. So, mo na. Unya, kung dunay mga pari nga mag-endorsar gyud og ngalan, personal na nila. No? Kung nahusto ko nga sa akong paminsar nga ang simbahan opisyal gyud nga hatag og palisiya nato nga dili gyud mag-endorsar og ngalan, no? So kung dunay mga pari nga mag-endorsar og ngalan na ila na personal. Outside na gawas na sa opisyal nga baruganan sa simbahan. Nya katungod po na siguro nila pananglit dunay mga pari nag-endorsar gyud og ngalan sa kandidato, katungod na nila isip ko anpod kanang siguro isip katungod nila sa pag-unsaon nila ang ilang kisay ilang butuhan. Muna katungod na nila personal. So muna personal na nila. Kay kung maghisgot ang polisiya sa simbahan, dugay-dugay naman yung kung nakatuon na nga dili kita mag-endorsar og ngalan sa kandidato. Pero naapoy grupo nga dili Katoliko, dilang nako hinganlan nga mag-endorsar gyud sila. Ang ilag yung mga leader mismo mag-endorsar, di ba? Naay grupo nga pangulitawhan man gali nagpolitiko. Urag na ay dako pong tentasyon diha, no? Kanang naay grupo nga simbahan na, no? Unya ang ilang mga leader mao'y magpili kinsay butuhan, din makapili na sila din ila ding idikta sa ilang mga sakop. Nga mao ni street voting tani, block voting tani. Dayon mura man pud og makonvince o mabrainwash nila ilang mga sakop nga mosunod gyud sila. Ano man, agi anang doktrina sa Biblia nga panaghiusa. Kung diktahan kuno sila sa ilang mga leader sa simbahan, kung kinsay lang namuno diha, kinsay butuhan, then sunod din sila, buti pasabot naghiusa sila. So kay naghiusa man sila sa to pa biblical kay mo man gitudlo sa Biblia.
Moingon din sila nga, kamo mga Katoliko, wala mo gausa kay, bisag kinsa may inyong butuhan, di mo magparehas. So, wa mo ipanagiusa. So, dili mo biblikal. Di ba? Ako naman yung na-discuss diya sa atong programa gahapon sa Pikas Istasyon. Ako na nga detalye. Hindi itong una-una na. Nakaroon, 3 minutos na lang. Ako na lang idiritso din. Paminawa lang ninyo, tanawa lang ninyo sa YouTube ang akong i-discuss gahapon sa Pikas Istasyon. No? Mao ni ang question. Insakto man ang panaghiusa. No? Kay tudlo man sa Biblia. Pero, pangutana, tanan bang panaghiusa husto? Tanan bang mga tao nga naghiusa sila sa usa ka gimbuhaton, sakto ba gyud sila dayon? Pananglit. Naon po yung mga tao nga nag-usa sa pagpanulis. Nag-usa sa pagpangawat. Kanang gitawag nila grupo, Akyat Bahay Gang. Oh. Naghiusa man sila pangawat niya. Husto na sila kay tungod kay nag-usa sila. Di ba? Oh, kanang black voting, sistema sa eleksyon. Pangutana, husto ba na? Oh, kana, no? Na, wala ko'y panahon sa pag-discuss, ana. Kung kitang mga Katoliko atong gisunod ang guidelines nga gitudlo sa atong simbahan, wala dayta mag-usa ana. No? Oh, pero nagtuo ko nga na yung mga Katoliko pod nga violator gyud, nga wa gyud magsunod sa guidelines sa simbahan kay magbutbayeng mangyapon. Oh, na yung mga Katoliko ana. Pero ang simbahan nga ay guidelines sa unsaon ang eleksyon. Kung ato nang gisunod, I think nagiusat ang mga Katoliko. No? Kung atong gisunod ang guidelines sa simbahan, no? Kung gisunod na to ang guidelines sa simbahan, nag-usa ta. Di na kinahanglan maghisgot tag ngalan sa kandidato, di ba? No? Naa dito sa akong programa Pikas Istasyon na detalye na ko ni. No, wa naman ko igong panahon. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mang oras og istasyon, no? Maayo unta ang atong eleksyon og mapuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Anima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Usa ka ba nga mag-uuma sa humay? Gusto ba nimong mutaas pa ang imong abot og mahibala ng benepisyo hatod sa bagong makinarya ug teknolohiya sa pag-uma? Mao kana ang hatod sa programang Radyo Eskwela Angat Ani sa Tamang Makinarya. Kada Miyerkules ug Sabado, alas 5:30 sa buntag. Tutok na! Kauban ang inyong radyoman, Aida Tampos. Dili lang sa inyong paboritong RMN stations nationwide. Kauban ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, ahensya sa Department of Agriculture. Maghaguros na ang mag-uuma sa saktong makinarya. Basta makinaryang RCEF, libre! Para sa dugang kasayuran, pag-text lang sa PhilMac text line na 215-8